Hazards and risk in the workplace. Ang mga peligro o kakuyaw nga posibleng masinati nato sa ato ang trabaho. Hazard is a term used to describe something that has potential to cause harm or adverse effects to individuals, organizations, property, or equipment. Workplace hazards can come from a wide range of sources. General examples include any substance, material, process, and practice that has the ability to cause harm or adverse health effect to a person under certain conditions. So, ang mga kakuyaw o peligro, mao ni siya ang gigamit sa pag-describe sa usa ka butang nga naay potential, naay posibilidad nga makahimo og kadaot sa usa ka tawo, sa mga organisasyon or bisan gani sa mga gamit or equipment nga atong gamiton. Daghan og posible nga gigikanan ang mga hazards ilabi na sa imong trabaho or gitrabahoan. Types of workplace hazards include: first, safety hazards. Inadequate and insufficient machine guards, unsafe workplace conditions, unsafe work practices. So, moingon tag safety hazards, mao kini ang dili insakto nga mga proteksyon nimo sa imuhang kaugalingon, or kanang mga dili ligtas or luwas nga kondisyon sa imuhang gitrabahoan, or kanang mga dili maayo or dili safety nga paagi or practices sa imuhang pagtrabaho, parehas sa kanang naay gisaksak nga wire. So kinahanglan tarungon nimo og ibot dili kay ang wire mismo ang imuhang birahon. The second is the biological hazards. So these are caused by organisms such as viruses, bacteria, fungi, and parasites. So kung moingon tag biological hazards, ang hinungdan niini mao ang mga organismo sama sa mga virus, bacteria, fungi or parasites, mga kagaw, bitok ug uban pa. So mao na sila gitawag nato og biological hazards. Ang atong nasinati karon nga COVID-19, so usa ni sa makaingon ta nga biological hazards kay naay virus nga posibleng musud sa atoang lawas nga maoy hinungdan nga kita masakit. The third one is the chemical hazard. Chemical hazards include solid, liquid, vapor, or gaseous substances, dust, fume, or mist. So, dili na kinahanglan ako apang i-explain. Kay kung mayon tag chemical hazard, kini nag-include og chemicals. Bisan unsa nga chemicals, substances, pwedeng solid, liquid, or gas nga posibleng ato ang ma-intake. So, mao na mga chemical hazards sama sa mga pesticides, mga chlorine, muriatic acid. So, those are chemical hazards. Mao kinahanglan tang mag-amping arong dili nato ni magamit sa ilabi na sa kusina kaning mga pesticides. Kinahanglan butangan og label, kinahanglang dili iduol sa mga pagkaon. The fourth one is the ergonomic hazards. Anatomical, physiological, and psychological demands on the worker such as repetitive and forceful movements, vibration,
extreme temperatures, and awkward postures arising from improper work methods and improperly designed workstations, tools, and equipment. Ang ergonomic hazards mao kini ang mga posibleng mahitabo sa usa ka trabahante nga adunay kanunay nga movement, forceful movement, dili normal nga pagtrabaho, vibration. Ang kainit sa adlaw, ilabi na sa udtong tutok, mauni usa sa mga tawag nato nga ergonomic hazards. Ang extreme temperature, init ra kaayo or dili ba sobrahan ra pod ka bugnaw. So kung bugnaw kaayo, peligro gihapon na or magdana og peligro sa imuhang lawas. Kung mag-alsa ka og mga bugat nga dili na kaya nimo pero imuhang pugson. So maunay usa sa example aning mga ergonomic hazards. The fifth one is the physical hazards. Noise, vibration, energy, weather, electricity, radiation, and pressure. So kung mayon tag physical hazard kanang atong makita physically. Example, kanang mga wire nga naa sa sawg. So kung dili ta magamping naglatas ni sa sawg, na ay posibilidad nga masapid ta or kanang mga butang nga atong gipatong sa usa ka cabinet, for example, then matarong pagkabutang, na ay posibilidad nga mahulog, mahagbungan ka. So mao na example sa mga physical hazards. Sa eskwelahan, unsa may posible nga physical hazards? Kanang mga wrappers, for example, or kanang mga banana peel na dili ilabay og tarong sa basuran, posibleng makatunob ka, maslide, so makadana og peligro. Sa balay, unsa may mga posibleng hazards or physical hazards nga makita sa balay? Una is kanang mga buak nga baso, for example. So kung dili ka magamping, mabuak ang baso, mahawiran nimo or matumba nimo, so peligro kaayo. Next is psychological hazards. So those are basically causing stress to a worker. This kind of hazard troubles an individual very much to an extent that his general well-being is affected. So kanang napalabian nga kag trabaho, na-stress na ka sa imuhang trabaho. So maunay usa sa gitawag nato og psychological hazards. So kung ang imuhang trabaho sobra na kaayo, sige kag overtime, wa na kay tungod kay sige kag trabaho. So maunay usa sa makakos sa imong stress, mabilong na sa psychological hazards. So dili na ka malipayon sa imong trabaho tungod kay gibug-atan na ka, affected kaayo ka, so maunay maka-stress nimo, psychological hazards ang tawag ana. Okay? So that would be all. I hope that you have learned from our discussion about the hazards and risks in the workplace. So before anything else, let's see if you have learned from what I have discussed. Sa unsay ako ang gidiscuss. So let's try to answer the following. Okay? Identify what type of hazards are the following. First, parasite. Number 2, bully classmates. Number 3, not wearing of helmet. Number 4, chlorine. Number 5, broken glass. Number 6, extreme temperatures. Number 7, spoiled spaghetti.
Number 8, electrical cords on the floor. Number 9, insecticides. And the last, number 10, defective tools. Okay. Try to check if you have or if you got the correct answer. Alright, time's up. Okay, let's check number 1. That would be okay, again number 1, parasites. That would be biological hazards. Number 2, bully classmates. Psychological hazards. Not wearing of helmet. Okay, that belongs to safety hazard, or you can also have ergonomic hazard. Chlorine, chemical hazards. Broken glass, physical hazard. Extreme temperatures, physical hazards. Spoiled spaghetti, biological hazards. Electrical cords on the floor, physical hazards. Insecticides, okay, chemical hazards. And the last one, defective tools, okay, that is ergonomic hazards. Alright, so I hope you get the perfect score, or you have learned from the topic that we have discussed. Okay, so before anything else, before we will end this, I want to read this quote here. If you want to work out what a safety displacement activity is, just take it out of the equation and see if it makes any difference. If there is no difference, then whatever that activity is, it's probably a waste of time. By George Robotham. That would be all. Thank you and have a nice day.